Music Ottawa. Byron ni bay, mangutan ako ni mo, Byron ni bay. Ah, si pangutana rin mo nako, bay Borloloy. Ah, tinuod, Byron ni bay, Byron ni bay. Klaruha na, Borloloy, pangutana. Klaruha po na imong istorya. Og labaw sa tanan, klaruha po ng imuhang pagsulti, dili kay Byron Libay. Kay kato si Byrole, kuan po to hinuon kana nga higala kumpare ni Byron Libay. Ah, bitaw, Byron ni bay. Nakoy pangutana nimo, Byron ni bay. Ah, sige, Bay Borloloy. Unsa imong nga pangutana, Bay Borloloy? Ah, pangutana ko nimo, Byron ni bay. Tinuod bay nga nagnabdos imong asawa? O bay, tinuod, nagnabdos na akong asawa, bay, kay sultian ta ka, bay. Nga kanang akong asawa, Bay Borloloy, pinangga kay nako na, palangga kay nako na. Tungod sa pagkapalangga na akong asawa, nagnabdos na. Niya sa iyang pagnabdos, Bay Borloloy, bisan sa tumoy sa iyang buhok, wa gyud ko kagunit anang buhok.